Pariha atong diri sa Naga. Suyop usa siya, pag humag-suyop, tigbaso ng liog sa iyang asawa, tigbas pong liog sa iyang duha ka anak, apil pa tong 2 years old, perting pataya, lingo-lingo mo no. Pero wa gyud mo maglingo-lingo na porting drogas na karong gibaligya. Tungod man as drugs. Mabita nang nakadungog ko og atong police officer nga niingon, di man tanang ni suyop, adik, okay ra man na, kay na may uban pagpa-taas lang kuno sa ilang oras, nga dili sila dukaon. Pagkasalbahis, pagkasultihan. Police officer ka, musulti ka na, nga ang drugs, pangpataas sa oras, mga maginay ko na ingon sa uban, yay, wa taro'y tulganay, magsinulog taron, suyupan tanidaan. Nya mo ingon dayon ang pulis, oh okay ra na para di mo dukaon. Pulis ka? Nya mo ingon ka na. Resulta ay sa sige niyang suyop-suyop aron dili dukaon kay mamaligya pa siya butong. Tungodan ang suyop. Unay niya patay yang asawa ug duha ka buk anak. Una, ako lang ning gihisgutan kay ang atong pagsalig ibutang nato sa Ginoo dili sa mga hinatag sa Ginoo. Aron ta ma-relax. There's no comparison eh. Remember, ang drugs kasi based on sa economy natin eh. Ang drugs kasi mga tao dito, just remember no, bakit may mga tao gumagamit ng drugs? Remember, hindi sila addict. Kasi gusto lang rin maging addict. Remember, ang gumagamit ng drugs sa mga tao natin, especially mga yung mga nagpapadagdag ng oras. Kasi pagka gumamit ka ng drugs, gising ka, nadadagdag ka. Remember, ang trabaho natin per ora dito. Hindi naman tayong sigurado eh. So, ito yung ano natin, kaya ayoko mag-compare. Ang sinasabi ko lang, mas maganda po kami ngayon dun sa data namin sa about crime.